si Pedro katulo milimod ni Jesus, no? Unya pagkamatay ni Jesus sa krus, ang mga tinunan mismo nagtago-tago, no? Sa miaging Domingo, no, Divine Mercy Sunday, atong nadungog ang ebanghelyo nga si Tomas nga wala diha sa unang pagpakita ni Jesus, wa gani mutuo nga si Jesus nabanhaw, no? Apan karon ato nadungog sa unang pagbasa nga ang mga tinunan ni Jesus sa mga apostoles maisugon na kaayong misangyaw nga si Jesus buhi nabanhaw, no? Mga pipila lang kasi mana dako kay ang kausaban, no? Total transformation, no? Unsa man di ay nahitabo ngano man nga naingon naman sila niini kaisog, no? Una atong na subay, no, nga suma sa ebanghelyo sa diha nga nabanhaw na si Jesus. Bago pang nabanhaw si Jesus, wala kay bahaw ang mga tinunan niya unsay buhaton, no? Ug ang ilang nahibaw ang buhaton sa wala pa nila mahimamat si Jesus, mauman ang pagpangisda. Uto ang mga mangingisda, nibalik og pangisda, no? Mauman ni ilahang panginabuhi, no? Nanginabuhi sila. Apan wa sila nakuha tibuok gabi, no? Mugod to ilang expertise. Way produkto, way bunga ang ilang kahago, no? Pagkakapoy huna-hunaon, no? Apan pagkabuntag na nga mamauli na unta sila, doon na sila nadungog na tingog, wa pa sila makailang kinsa, no? Ginan sila nga itaktak ang inyong pukot sa tuo. Nituman sila. Pagtaktak nila, daghan sila kuha, no? Ang buto sa significance sa 153, no? Kadagko nga mga isda, no? Dili bulinaw, no? Dagko nga mga isda. Buti pasabot, naglisod sila og hipos sa ilang nakuha, no? Unya, sa diha na sila sa baybayon, gipakaon sila ni Jesus, no? Nakabantay si Pedro nga si Juan, no? Nakabantay si Juan, ang giingnan si Pedro, ang Ginoo kana, no? Ito pag-abot sa baybayon, way nangutanan nila, gipakaon sila ni Jesus, no? Indot kayo ang encounter, no? Nga diha sa ilang pagpaninguha, suma sa ilahang nahibawan nga panginabuhian, wa sila nahimo, hangtod mi tuman sila sa tingog ni Jesus, bisan gani wa pa sila makaila nga si Jesus na ikanto, no? Unya sa diha nga nahimamat nila nga si Jesus na ikanto, wala sila paningli ni Jesus sa ilang pagkamahuyang sa pagtuo, no? Wa man pangutan ni Jesus si Pedro, nganong imo man ko gilimod? Kasaad-saad ka nga mukuyog ka nako, unya ipangutan na lang kaila ba ka nako? Nitanaw ka, no? Dili na may pangutanan, no? Wa mangutanan si Jesus, why have you failed? Ngano wa mo mo'y nakuha? Hinuon ang pangutanan ni Jesus ni Pedro, mao, gihigugma mo ba ako? Sa makatulo, no? Makita na ito nga hatagan ni Jesus og kahigayunan si Pedro nga makabawi sa iyang paglimod ni Jesus. Kung si Pedro makatulo milimod ni Jesus, sa makatulo gihatagan sa kahigayunan sa pagpadayag sa iyang paghigugma ni Jesus. Sa matag higayon nga moingon si Pedro, nasayod ka nga gihigugma ko ikaw. Hatagan siya og misyon ni Jesus. Atimana ang akong karnero. Dili lang paghiling, no? Dili lang to siya aron maalim ni Jesus ang kauhaw ni Pedro, ang kahadlok, kundili aron hatagan siya og responsibilidad, no? Muni ang transformation gikan sa iyang pagkahuyang sa pagtuo, sa iyang pagkapalpak, karon gihimo siyang pangulo sa simbahan. Ug tungod ning mong encounter, no, si Pedro nakabaton og kaisog sa pagsangyaw nga tinuod gyud ay nga si Jesus na banhaw. Unya unsa may konsekwensya ni? Ang mga kadagkuan sa templo, mibadlong nila, no? Ayaw mo pagsigig istorya diha nga si Jesus na banhaw. Kinahanglan silang badlongon, kay buti pasabot
nga sila nga eksperto sa balaod, sila nga mga magtutudlo sa kasulatan, nasayop di ay. Kay di magid sila motuo nga si Jesus mao ang Mesiyas. Unya unsa naman ni nahitabo karon? Ang mga tinun-an ni Jesus mubarog man nga tinuod gayo di ay nga si Jesus na banhaw, nga si Jesus da ay Mesiyas. So dunay conflict, no? Gani sa miyagi mga adlaw dihay nadungog nato sa unang pagbasa nga buot unta pation sa mga miyembro sa Sanhedrin, no? Muna man siya og Supreme Court, no? Ipapatay unta nila ang mga apostoles apan usa sa mga Pariseo miingon nga ayaw ninyo nagbuhata. Kay kung kining buhat ining maong mga tinun-an ni Jesus iya lamang sa tao, di na mulungtad. Apan kung kanang ilang gibuhat iya sa Dios, ang Dios na mo inyong kontra. No? It was an appeal to reason, no? Tinuod pero wa sila makalusot sa pagpalatos, no? Kastigo gihapon sila. Unya nindot kay ilang reaksyon, no? Kay diha sa pagpalatos nila, sila malipayon kayo tungod kay sila nahimo nga takos nga paantuson tungod sa pagsangyaw nila sa ngalan ni Jesus, no? Lisod kay sabto, no? They were found worthy to suffer dishonor because of His name. Muni siya ang nakita nga energy, no, sa mga apostoles. Di masabtan sa mga Pariseo. Ug tungod niini daghan sila og nakabig. Atong sumay og balik nga lagi tungod kini kay si Jesus nga gipatay buhi na nagmadaugon. Gani sa ikaduhang pagbasa ato nadungog nga ang tanang binuhat musimba kaniya, muluhod kaniya kay siya nagmadaugon diha sa krus, no? Ang iyang kadaugan mao nga bisan ang kamatayon wala makapugong niya nga ang kamatayon di ay iyang nabuntog kay siya nga gipatay buhi ug naghatag nato sa maong kinabuhi. Tataw kayo ni sa kinabuhi sa mga apostoles. Niagi sila kalisod kahadlok pagtago-tago apan diha nga sigurado sila nga si Jesus tinuod nga nabanhaw, mipasaylo nila sa ilang kakulangan o mihatag nila og misyon. Sila wala na magmahadlokon, gani sila nagmaisugo na. Muni siya nga itong makita nga hagit na to karon. Sa makadaghan tingali atong napakyas ang Ginoo, no? May kita mangayo niya unya sa higayon nga kanang makadawat na ta sa gipangayo, makalimot na ta sa Ginoo, no? Pilam ko kabuk muduol sa Ginoo tungod kay nagpasalamat. Dili ay magpadara pamisa lang dito aron makausap ta. Pero sa panahon sa kalisod, tuot kayong simala, no? Mag-ilog tag pahid-pahid anang unsa ng mga milagruso kuno diha. Sa panahon sa kalisod, kita magkahinumdum kuno sa Ginoo daghang kitag saad nga buhaton o himuon apan sa diha nga makita nato nga mahimo lang di ay nato tungod sa atong paninguha na kita maharuhay, makalimutan nga nanginahanglan nitag Dios, nakalimutan sa kaakuhan, no? Apan bisan pa ni ana ang pangutana ni Jesus kanato sama ra gihapon, gihigugma mo ba ako? Ug ang atong tubag magdala og responsibilidad. O nasayod ka Ginoo, kun og haling mo tubag tag nasayod ka Ginoo gihigugma ko ikaw. Sayod ta nga ang sunod nga isulti ni Jesus kanato atiman na ang akong panon. Kung tinuod ta nga nahigugma sa Dios ang atong proof, no? Mao nga kita mo kabig sa uman diha sa atong panaw balik sa amahan. Aron sa ingon kita mamahimong maayong ehemplo, kita mamahimong hinungdan sa pagbalik sa Dios labi na sa mga nalibog, sa mga wala na makasabot silang kinabuhi o sa mga tao nga nagtuo nga wala na nahigugma kanila. Pinautunta nga atong paminahon ang pangutana ni Jesus sa tinudanay. Gihigugma mo ba ako? Karon sa ingon, atong matubag sa tinuoray ko, gihigugma ba yun nato ang Dios? Sama ba kita kang Pedro na tinuod ngayon nga nahigugma kaniya nga iyang ipadayag diha sa binuhatan. Amen.